Soon makit-an ni siya diri oh. So katapusan na gid ta. Karon mga panahon na balikon ako nata dinhi mga panahon na unya kung mobalik si Kristo, kuhaon ta niya gitawag ding rapture mudong tas langit. Unya didto magkuanta naay awarding sa mga Kristohanon mahitabo. Naiban nga dili kadawat pero at least malangit kuno ingon ang Bible unya didto human sa awarding naa didtoy kaon naay fiesta mahitabo didto kay celebration naman. Unya, human ana igsuon, human sa 7 ka tuig samtang nag-celebrate ta diri, nag-enjoy ta ang uban nga mga dili madalas rapture makantos for 7 years. Mo nay makantos diri unya. Human adto igsuon munaog ta kauban ni Kristo nga 1,000 years maghari ta ay ibabaw sa kalibutan. Kay sa 7 ka tuig ang si Satanas may naghari gyud mga kauban. Human ani 1,000 years kita ni maghari kauban ni Kristo. After that mo nanay bag-ong langit o bag-ong yuta ang mahitabo igsoon. Pero before ana di ay gitawag nga white throne judgment diin ang mga dili Kristohanon, ang mga walay relasyon sa Ginoo kanang hukman sila sa paghukom nga itambong sila sa kalayos impierno. Mo ni mahitabuan na human ana katapos walay kinabuhing walay katapusan na eternity na mahitabo na igsoon. Unya nay mangutana bitaw nga pastor kung human sa eternity bubalik na pagkaputag makasa na bubak ang tao dili na okay na mo na siya katapusan mga igsoon niya mo na mag-focus ta ni karon kaning gitawag siya white throne judgment kaning paghukom sa mga dili iya ni Kristo mga igsoon amen. So palig kuha na be sa atong projector manual. Okay, so magsugod ta pagbalik diri sa kalibutan igsoon kanang kung makabantay ka kay kaming mga pastor usap pud nis amo ang studian or bantayan sa kinabuhi kaning mga behavior sa tao o kaning panghitabo sa kalibutan. Kung makabantay kay gusto na mga tao karon ganahan og kanang mga butang nga makapalipay o makapalingaw sa atoa. Iba ganahan magita ana kining mga lalaki ganahan jud og kanang basketball makapalipay makapalingaw tungod kay natay emosyon makabati tag kalipay sa kinabuhi mangita taglingaw. Pero ang subo nga pamalandungon tungod ana dili taganahan og discomfort sa kinabuhi bisan ako god kay taga-Tagbilaran ko nagpuyo ko komportable nga lugar tanang mapalit nako naa na didto sa Bilaran. Gasto lang mo nakaingon pero saba lang siya pero ang punto ba nga sa time nga napastor ko ani nakasuway nako magkaos og tubig magkabo ba na diri no magkabo sa mo kay pangligo man na kanayana bitaw magkaos magkabo og tubig, mangitag kahoy, maggarden. So dili ko nakaibaw nga musayon na og mata, naminyo ko masayon ako mo mata. Kining di na ko matog mahapon kay gusto kong maglihok-lihok na ba kay nasanay akong lawas na nga masigi kog pasingot. Pero ang punto so dagan sa mga tawo nga ingana ang kinabuhi pero ang subo pag yun kay dili ganahan og mamina og mga importanteng mga butang. Sa una bitaw nga sa gospel, mga tao sa una magdugupon si Jesus tungod kay importante sa ilaha ang pulong sa Ginoo. Pero karon makitaan gid nato nga gamay na lang ta diri magsimba. Ibang simbahan nga daghan kaayo pero ang subo nga pamalandungon igsuon nga daghan sa mga tao nga gamay na lang gid og panahon sa Ginoo, no? Unya sa kalibutan pod naay tulo ka klaseng tao nga mabantayan pod nato kining una naay pagtagad sa Ginoo. Kanang simba gyud sa Ginoo ba? Kanang muampo gyud kada adlaw, magpasalamat kada adlaw unya kanang mubasa sa mga pulong. Napoy na mga tao nga Dios nun sila pero ang ilang pagsabot sa Ginoo sayop siya. Nay mga tao nga gusog sila mga kada Domingo simba sila, present sila kanunay sa mga ingana nga tigom pero ang ilang pamaagi sayop siya mo na ingon si Paul sa Roma mga igsuon nga ang mga Hudiyo zeal kayo sila kanang init kay ilang pag-alagad sa Ginoo pero ang ilang pag-alagad sa Ginoo dili sa saktong pamaagi sayop nga pamaagi ba kay ilang gituhan manggod nga pagmutuman ka sa napulo ka sugo malangit kuno ka pero ang gospel nagingon nga malangit ka dili tungod sa pagtuman nimo sa sakramento or balaod kundi dili sa pagtuon nimo ni Kristo amen. So mo ni mga tao karon igsoon daghang ingana pud pero nay mga tao pud nga wala joy paki sa Ginoo mga igsoon mo nay akong nabantayan pud bisan diri sa pagpuyo nako sa Sibilya. Kana bitang asa pastor maning kanang gusto nimo nga mga tao moduol sa Ginoo pero naa jay mga tao igsoon nga dili gid sila ganahan sa Ginoo. Kanang hunahuna man gud nila nay mga
na ako'y nabasahan nga libro ba, si Rick Warren, kanang Purpose Driven Church, ingon siya nga, dagan sa mga tao kuno nga, para nila, ang Ginoo, dili importante. Kay kung importante sila, mudong sila og pagsimba, pagpasalamat sa Ginoo, no na nila nga, makabuhat sila kung way Ginoo, makatrabaho ra sila, makaskwela ra sila kung way Ginoo, mura ilang una-huna. Pero nindot kay igsoon atog yung masabtan sa tong kinabuhi iba nga wala gitay mahimo kung wala ang Ginoo. Abta na yun si Kati ganina nga na with honor siya kay ang Ginoo gyud naghatag niya kaalam di tungod kay kaliwat sila og bright, di tungod kay nagtuon siya but ang Ginoo gyud naghatag niya kaalam. Amen. Una sa tong kinabuhi igsoon dapat kung ang mga tao karon way pagtagad sa Ginoo gusto nato nga malahi kanila. Tungod kay ang atong tun-an karong kabuntagon mo na siya paghukom igsuon nga pinakalisod kayong dawaton pero mahitabo gid ni sa atong mga kinabuhi. Kaning gitawag nga paghukom sa impierno. Dagan sa mga tawo gud karon igsuon moingon sila nga mutuo sila Ginoo pero og magisgot na ganig kabahig Ginoo, magisgot na ganig kabahig impierno, dili sila mutuo. No? Pero sa Bible imong basahon, magbasa lang ka og Bible, makitaan gid nimo nga naa di impierno gyud. Matud pa ni Mamang Mian atong nag-Bible study pa mi sa una sa ila ingon siya naadi gyud langit pastor no ngano nakaingon pa man siya atong sa kadugay-dugay nang nabuhi ini si ibabaw sa kalibutan nganong adtong panahon na pa magid siya nakaingon nga naadi gyud langit pastor no sa ato pa mga tao karon wala sila kahibaw nga alang una naray Ginoo alang una naray langit ni pero wala sila kahibaw og tinuod bagid na posible ngingana po ang atong pangunahuna karon kaysa sige na mag-Bible study kada Sabado ingon gid siya nga naadi gyud langit pastor. Na sige siya simba. Kay kada Domingo sa yung buntag mo na sila mo simba niya. Karon pagod siya nakahinuklog na di langit. How about ang imong pagsimba karon? Basi makaingon ka nga na di Ginoo. Ang una to na Ginoo pero atong una basig wa di ay basig ganang gama ra ning Biblia murag comics ra ba. Mura ra og plastic man nga salida nga gama-gama ra. Darna mga gama-gama ra mo na sila mga hunahuna ra tao pero ang Bible igsoon tinuod siya. Mo nang isgutan kanto karon kining impierno. Daghang mga tao nga mulikay ani. Gusto na yung mga simbahan nga ang ilang iwali ra kay panalangin, grasya, kadaugan, kanang tagaan kag kadaugan sa Ginoo datuon ka pero daghan mga simbahan kuno nga dili muwali ani. Ngano man dalikay sila tungod kay ganahan sila og sala unya di sila ganahan nga moisgot ani pero kanang sumusugot sila dili matud pa ni sa way pugsanay pero way balibaray. Di ka mapugos pero di ka kabalibad kung hukman nagitas Ginoo. Kay sa tanan tong gibuhat diri sa kalibutan naa may Dios nga naglantaw. Gina-check man niya ang tanan nimong gibuhat. Sa imong pagmatas sa kayong kabuntagon, ang imong hantod sa pagkatuog nimo gina-check na niya. Mo nang ingon diri naay listahan, naay libro sa mga tao. Naay libro sa kinabuhi ang mga Christian nga mudong sa langit. Napoy libro kuno diri ingon ang gipadayag nga libro sa mga binuhatan sa mga dili iya ni Kristo. Gi-record ng tanan. Kung sa atong pagtuon pag niagi naay flashback kuno ang mga makasala nga Christian wala pero kani i-flashback jud ni siya ang tanan nimong binuhatan ipakit-on gid sa Ginoo matud pa sa Biblia unya daghan kay mga tawo nga mangluhod manghilak dili magsimba sa Ginoo pero maghilak sila nganuman mudong sila sa impierno. Hadlok ni matud pa ni Dregba kung akong igsuon sa dili pa sa Kristohanon. Kuya, kanang kaybaw man ko nga naay impierno, ganahan ko sa inyo ang relihiyon ingon matud pa niya kay nakit-an po na ko nga nabag-o man pud ka. Kanya ingon siya nga pero katong sa time nga nag-inom kuno sila, nagdamgo kuno siya nga nag-inom kuno sila sa impierno. Ang kalayos impierno ang ilang giinom. Nasakit kuno kay tilaok tungod kay kalayos impierno god. Dito sila gainom pero nag-antos siya. Pinakaingon siya nga hubog mong gud siya musturyan ako pero di sa hubog hilom na siya. Mahubog na dito na magstorya na ingat to yang gistorya nako. Ganahan unta kung mo-appeal ninyo kay gusto kong ma-Diosnon og mudom sa Ginoo malangit pero mas ganahan pa ko og pagpakasala. Ingana siya. Pero karon, sige na ko gada sa simbahan na pastor. Pero iyang nakitaan mayal jung nasinati nga kanang nakahinuklog gid siya nga kining kinabuhi sa kalibutan temporary og manubag gid ang tanan sa Ginoo. Mo na tong tun-an. So padayon ta ha. So unsa man ang impierno? Ang impierno igsoon unang-una usa ka tinuod nga lugar.
Wala pa siya makita na nato na once nga mamatay ang tao igsoon. So sumala sa mga scholars, dili lang simbolo ang impyerno, kundi tinuod nga lugar sa walay katapusang silot alang sa mga dili mutuo o dili mutusunod ni Kristo. Sa Bible, mas daghan kung makabantay ka sa Bible igsoon, daghan kaayong gihisgutan ni Jesus kabahin sa impyerno kaysa sa langit. Magbasa ka na ang Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. So ay basa na i-record tanan nga impyerno pila ka buok or mag-chat GPT ka, i-google nimo asay mas daghan nga mogawas nga word impyerno or langit. Pero imong tun anigson mas daghan ang impyerno. Ngano man seryoso si Lord kaning kibahin sa impyerno. Wala siya ipaki kung makabaw kas langit, ang paki niya mas makahibaw kas impyerno kay ang mga tao nga dili iya ni Kristo mudong dito. Ngano Mateo 25:46 ug ang mga dili matarong pagasilutan sa walay katapusan apan ang mga matarong paghahatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ingon ang Luke 16:23, ang mga tao nga dato sa impyerno nagantos sa kasakit, katoy bitong dato og si Lazaro, naglangoy sa ingon siya nga patuki og tubig ning akong baba kay sakit kay ning impyerno. Nya kay di man pwede igsuon. Pero ang punto nga ang impyerno tinuod siya nga lugar, dili siya gama-gama. Amen. Kasi mong tapad bing seryoso kay imong naw. Seryoso mo ta karon. So, pastor, magkatawan na itang, aga seryoso ka diha. Ito ako namang gikuan ba, para mapokus ta. So, ang point igsoon, sa buhi pa ang tao, mo na pinaka-worst, minawa, sa buhi pa ang tao, mag-uol ang Diyos kung may nahimulag ang tao sa iya. Pero, sa mamatay na gani ang tao na ang mag-uol, kay nalayo siya sa Ginoo kung siya ma-impyerno. Mo na pinakasubo. Ang Ginoo, mga igsoon, mahigugmaon siya, sikat siya adlaw sa mga nagsimba niya or wala, mga dautan og dili, naghatag siya tubig, naghatag siya gininawa sa mga dautan og dili. Pero maabot din ang time mga igsoon nga ang mga tao gyud maghilak na unya nganuman tungod kay nalayo naman sila sa Ginoo. Mao bitaw na nga sa time nga dili na gani mo makadung are, maningkamot jud ko og chat, namon koy ma-chat kino nga dili maayo, maningkamot jud ko og kanang magkauli ta, maningkamot jud ka nga mobalik ta sa simbahan nganuman. Ang Ginoo manggod gusto niya nga mobalik gyud ta sa Ginoo nganuman. Nay usa ka gatos nga nawala, gipangita niya tong usa nga nawala, gibiyaan niya ang 99 para lang pagpakita sa nawala. Nganuman, importante sa iya ang usa ka kalag kay ingon ang Bible, usa ka kalag lang nga mobalik sa Ginoo, magpista ang langit. Samot na kung kitang tanan, madala na to atong pamilya, atong mga higala, mga amigo, igsoon diha sa Ginoo. Kaya ang gusto ni Lord igsoon, nga kitang tanan yod madala sa pagkuan sa Ginoo, sa pagbalik niya mga igsoon. Amen? Manang sa itong kinabuhi, igsoon ato ning sirusoon. Ikaduha, ang impyerno, gipundar dili para sa tao sa sinugdanan. Ang impyerno, mga igsoon, kining para unta ni siya ni Satanas o sa iyang mga sakop. Kay sa langit, manggod, sa wala pagasugod ang kalibutan, ming rebuilde si Satanas, gitawag siya Lucifer sa una, unya gusto niyang simbahon siya, gitagak siya sa Ginoo, kauban ang 1/3 sa mga angel, mga tiaw, mga diwindi, mga white lady diri, nga naman, mga demonyo na sila nga kauban ni Satanas. Pero, tungod kay gusto ni Satan nga, tungod sa pagrebuilde sa tao, na apil ang mga dili musunod sa Ginoo. Manang igsoon sa atong kinabuhi, kanang Satan unta ni pero gi-apil ang mga tao kun ang tao ning rebelde gayud sa Ginoo. Kasi makaingon ta nga ang rebelde katong mga gadag pusil. Kay kining kampiyawan gipayuan mo kuno nagrebelde sa una. Na nahadlok kanitong papa punan ako na ron. Papa na mas mahayag ba kay safety mo kuno naging rebelde. Ano ito kuno nagrebelde na sila. Pero ang rebelde di ay tinuod ang mga tao nga ming supak sa Ginoo. Kasi Adan ug si Eva sa time nga ming supak sila sa sugo sa Ginoo, ang tawag ana unsa man na ming rebelde. Kana kung anak na to nga kung di mo sunod ming rebelde. Etong term mo gud pag rebelde katong mga tao nga gapakoy-kahoy nga kanang mga mangayog sudan unya og nay mga musupak sa balaod mo nay mga rebelde dili. Kita pod rebelde po ta igsuon. Nganuman ming sunod ta sa ato ang pagpakasala. Ingon ang Mateo 25:41, paingna kamo sa kalayo og nga walay katapusan nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga sakop nga demonyo. Pero ang bad news igsoon kay namo ginataong tana ba nga pastor
kung mahigugmaon pa ang Ginoo nganong silutan man niya ang tao sa impierno. By the way, dili ang Ginoo may musilot sa impierno. Amen. Kung dili ang tao masilutan siya tungod sa iyang pagsupak sa Ginoo. Kay gani ang impierno gibuhat para sa mga demonyo igsuon. Pero pag magsupak ang tao, kay kita man gud mga tao gitagaan tag kabubuton. O taghimong robot. So why ka nga himon kang robot sa Ginoo kung unsa iyang kon mosunod ka? Murag ChatGPT murag AI ba? Kitagaan ta niyag free will, kana mingon free will. Tagaan ta niyag kabubuton ba nga di siya ganahan nga siya magbuot nato. Si Lord maoy naghatag og kung unsa imong gusto, tumano nimo na, pero di ka motuman sa Ginoo, disgrasya ang kapainan sa ato. Mo nang di ta pwedeng mapasangil nga Lord, ganun gingani mong kunimo. At the first place kita ang naay kabubuton. Gusto lang ni Lord nga mosunod ta niya, kung di ka ganahan magsilot, magantos kita sa kalayos impierno. Ang pangutana igsoon nganong dili man ka mudawat sa may gugmaon sa nga Ginoo aron dili ka maimpierno. Mo ni saktong pangutana. Kaya anong pangutana man God, nganong silutan man sa Ginoo kung may gugmaon siya. Pero saktong pangutana, nganong dili man ka mudawat sa Ginoo nga siya may gugmaon man. Amen. Padayon ta number 3, ang silot sa impierno mataro og dili aksidente. Na scholars nangingon nga ang impierno mao ibuhat sa hustisya sa Dios tungod kay siya balaan man. Sa balaod sa kalibutan igsoon, pag once nga makasala gani usa ka tawo, unsa gani may tabo na ay silot. Ibutang ko na to be, hangad sa ni pastor, asa nang yung mga unahuna diha. Butang ko na to og walay balaod. Okay, sa pag-drive sa mga motor, walay helmet, okay ra. Way balaod. Okay ra way traffic light, way balaod sa gikusgon sa dagan, okay ra. Unsa may tabo? Daghang madisgrasya. Why traffic enforcer, why motosikop nga magukod, wala. Wala ingana, why balaod. Unsay may tabo, daghang disgrasya sa basketball. Kung why balaod, why referee, why foul, sumbagay sunggog yun. Beg why ingana, unsay may tabo. Malingaw pag basketball dili na, technical ganin uban, i-eject ganin uban nganuman, pag why balaod magkagubot. Na nagkasinabot bata? Butang atog sa palay, panimalay, way balaod. Kung unsay gusto ninyo, buhata. Gisunog sa anak ang TV, gibundak ang kuan. Kung may balaod, magubot ang kinabuhi. Munang si Lord may hatag siya balaod, dili para i-restrict ta sa tong gusto, kung dili proteksyonan ta niya. Mao tanan niyo naginikan ayo sa pag maguyab-uyab mga nagka ayo nigbuhatan ninyo. Balaod na siya para kuan king way balaod, mahitabo nga madisgrasya mga igsoon. Munang sa tong kinabuhi, ang balaod dili para pugnan kas kalipay, kundili ang balaod para proteksyonan ka. Kaya para sa imong kaayuhan. Mo nang sa balaod sa kalibutan, naadyoy balaod, di pag makasala ka, Pilipinas, ra ganining pag makakurakot ning atong mga nas posisyon, 5 to 15 years pa kanang iimbestigar. Ang ubang nasod, China, pag makakawat kag pila kag kuan, 1,000 na gani, pusilon ditso. Naminaw mo ko gabi sa Facebook, grabe ni mga tao ni. Sa laing mga nasod, pag na mga kurakot, pat yun dito, prisuhon, pat yun, death penalty, injection ba na, bitay ba na, o pusilon, for the rest Pilipinas. Mga awat kag sardinas, priso. Mga awat kag bayabas, priso. Nasakpan mo itong silingan ng Pastor Jonel, ng awat og lubi. Oy! Pagkakurat siya. Pag gikasabaan niya, gatong nangurat na tagiya. Yung nataga ko dito, gibali pa doon siya. Siya ba di kasabaan? Yung taga ko dito, kung masakpan, di mangurat. Yung nataga ko, patay ko, nabali lagi noon. Pero punto igsoon ba, mo ni subo sa ato Pero mabot ang time igsoon nga silutan ragayod ang mga tao. Nay justisya man din ang Ginoo. Ang Ginoo igsoon dili siya matog. Tanan nga gitaguan sa tawo nga sala, tanan nga gibos sa tawo nga sala igsoon, muabot gid ang time nga silutan na gid na sila sa Ginoo. Tanawa karon nangayabo na. Makaingon jud ka unsa naman ang Pilipinas, nga to mga leader nang giaway naman, mga kawatan naman ni sila, nga to mga tax kay kuan, gipangkawat na. Sagdi lang lipay pa na sila pero naa paghukom sa Ginoo igsoon. Amen. Ulaw, lipay lagi sila pero karon trending na kayo sila, musuroy lagi ni aning merkado si Bilya. Ay siguro. Basi goy mabilin sa panit siguro no? Tagtaron ba? Bitaw padayon ta igsoon. Wala ang silot sa sala igsoon gipakita niini ang seryoso ang pagpakasala. Seryoso gid si Lord aning sala.
kay balaan man sa tanang ingon balaan. Kay balaan man si Lord ganahan di sa ganahan og magpuyo sa langit nga ni pagpakasala ang mga igsoon. Amen. Di sa ganahan nga naagyoy kanang madung sa impierno. Ingon pa gani sa Bible nga kung ang imong mata makaingon nga makasala ka, lugita kini. Kaysa kuno nga naduhay mata nimo pero budong ka sa impierno, may na lang na usari mata nimo or wala kay mata pero budong kag langit asa man ka. Mga bata asa man mo, balag way mata pastor. Mapulihan man is langit. Kay seryoso si Lord, butan-aw ra gani kag babae nga malaway. Lami man siya kayo eh. Ingan ara. Wala may impierno ko pastor, ngayon tanaw ko sa babae nga lami ni siya. Oh, ingan man siya nga pag bisag di kami niyo pag maliibog ka sa laing babae di mo asawa, di mo igunsa, maimpierno na ka kay nakasa kasi mong kasing-kasing. Tanan-tanaw ra ka dito malaway pero mabot ang time hukman ka sa Ginoo mo ri sa nimo. Nagdumot ra ko pastor maimpierno nako. Mama na ingon si Lord ayaw pag nabalaka ra ko pastor. Tanan nga dili maayo sa imong unang kasing-kasing maka-impierno na. Kundi ta mo to, mo na ingon ni Pastor Jonas nga mailan na nimo og madto na ka didto. Ayaw pud taon. Wa taga-ampo igsoon. Amen. Number 4, ang kasakit sa impierno dili lang pisikal. Ingon ang mga scholars nga ang kasakit dito sa spiritual ug moral, ang kalag bulag sa presensya sa Dios nga mao ang pinaka grabe nga silot. Ingon ang 2 Thessalonians 1:9, pagasilutan sila sa walay katapusang paglaglag gikan sa nawong sa Ginoo. Kay kita mong gudigsoon kaning lawas di ni mao ang tinuod. Kutkuton ra nis kanang od ato sa minteryo pero ang kasakit nga makatagantam ana kaning atong kalag. Kay kung way kalag ang tao, di ka masakitan. Kanang kusion kas kusi agron tapad nimo. Kanang moagay ka, kalag nimo na, pisikal lang ni kaning gigamit lang ni siya nga mo-react pero ang masakitan gyud ang uhawon, ang gutomon, ang naemosyon, ang kalag gyud nimo. Sudlanan lang ning atong lawas. Bantay ka og tawo nga mamatay, sa pagsagpaon mo na di na mo agay. Kaya ang kalag niya mimbulag naman sa iya. Ang espiritu mo siya mutawag sa Ginoo pero ang kalag igsoon mo na siya maglangoy sa kalayos impierno. Bahalag maglangoy kus lanaw atong tunaan. So tong langoy kunos tunaan nga limpyo na. Ayon, sila di ayo. Suway kuno ka nabi mahalag maglangoy sa tunaan nga nay langoy mi sa una bata mi langoy mi atong kanang lanaw. Kay ba unsa nang lanaw? Kana bang magbaha nga lapok? Nya, ni mga diaper, amo rang way hingon. Samo ko ilaw, ngit-ngit gugayo kay brown ba ng color. Nya, nawe ni mga yellow submarine. Ba mo yellow submarine? AI ba AI. Amo nang mo, uy, wahingon na namo. Na magdakpanay mi dito, di ko makitaan ginagsaw ni magbuka sa dagat og tubig nga swimming pool. Kitaan man pero kaning brown go na kita mo asa mo ano nawa man. Lamas nindot ba na maglangoy-langoy, bahalag mahugaw ka kasi maglangoy kas kalayos impierno 24/7. Sakita na Mag-sunblock na maganitag SPF 1000 no? Para lang di ay 1000, para lang dili mainitan, magkao o manganita. Samot na ato kas impierno kinasakitan dili gid siya binuang igsoon. Kanang seryoso ni ang Ginoo. Ingon siya sa kalima nga punto, ang impierno walay katapusan. Ang mga scholars nangingon, klaro nga nagtudlo nga walay pagpahulay o pagtapos ang silot. Grabe. Manang why par exit. Why par exit dito? Yan lagi si Mariel, pastor, nganong why par entrance, nganay par exit. Nganong musod pa man kas in kalayo nga naga ni exit para pagawson ka. Walay ice water ato. Aysa dili po demonyo ang mga dito. Dili demonyo manggod apel manggod sila silutan. Ang atong salida manggod nagingon nga ang demonyo man tinidor nga taas nga moy mututusok sa imong lubot. Rodnel sige pa napakasa manggod ka dili oy ang impierno ang mga demonyo kauban maglangoy-langoy at sungkuan kung magantos kas impierno. Amen. Mo na nga ingon ang Revelation 20:10 og sila paghamtangan sa kasakit adlaw o gabi hangtod sa hangtod way pahulay way day off. Waagyo didto, walay sim break didto. Way bakasyon sa impierno. Kaysa, Lord, bakasyon sa gabi, sakit na kay dire. Ingon ang Bible, magkagot sila sa ilang ngipon. Iba mo magkagot? Nga na, si Papa, yung anak, magod siya. Akong asawa, yung anak, po siya matog. Magkagot ng ngipon. Anang ngipon mo ito kay magbagdubagnod.
ngilo man na paminawon ingana kuno ang masinati sa mga tao nga mudong sa impierno. Karon, napatanan. Okay pala kitang tanan, nasa mutapad bing iplanax lang yan bitaw. Ingon ang Bible, so karon natas the great white throne judgment. Ato yung tunaning impierno mo tagani na karon aritas paghukom na sa Ginoo. Ingon atong basahon tong gibasa nga verse gani na hinahinay sa Revelation 20, balikan ninyo ukab kuno palihog sa gipadayag 20. Kay kaning gipadayag igsoon mo ni mahitabo sa umaabot, ha? Mo nang nagtudlo si Lord ato unsa atong buhaton kay umaabot man ni. Moabot nga mga kuan. Ingon ang verse 11, mao man siya ang tan-awon nga trono. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono. So man white throne, puti, white. Unya ang trono, throne. Ug ang naglingkod niini si Jesus ni. May pahawa ang yuta og ang langit gikan sa naglingkod sa trono og nga wala na kini makita pag-usab. Unya, so man sa igsoon hangad sa ni pastor kaning white simbolo sa kaputli og pagkamatarong sa Dios, kining great simbolo sa iyang gahom ug pagkaginoo. Kaning trono nagpasabot nga si Jesus mismo ang muhukom. Aning panahona sa Bema judgment sa mga Christian, si Jesus ang muhatag og reward. Sabtan na to, hangad sa ni pastor. So kani si Jesus na pod, ani na pod siya sa white throne, siya na pod ang muhatag og paghukom. Nakasanabot matang tanan. Kaning paghukom igsoon walay makaikyas sa hustisya sa Ginoo. Wa gyud kung ang uban mudong sa ato si dagan si ko. Kung si ko nag-video na lang kay para iyabo ang mga sayop, kung ang ubang tao mudong sa laing nasod para dili madakpan, para ato ni alis go. No, nga bitaw pero kani wa jud makaikyas. Tanan gyud mo atubang ani pag di ka Christian igsoon ang mga nakasala karon hukman ra jud sa Ginoo. Pero naapay mas grabe ug walay undang nga hukom sa mga tawo nga nagpadayon sa pagpakasala mga igsoon. Nasabtan ako ba? Ngano ang mga tao dili mahadlok mubuhat og sala? Pangutana ko ngano pastor, hinako. Ingon ang Ecclesiastes 8:11. Tanawa ha. Nganong sayon raman kaayo sa mga tao nga paglapas sa balaod? Tungod kay dili man sila silutan dayon. What if kung ang Pilipinas silutan dayon ang mangawat sa kaban ng bayan? Di mahadlok sila, di ba? Kung ang mga tao kanang silutan dayon pag makasala, patyon dayon or unsaon man na mahadlok sila. Mabto na mga menor di edad, di sila mahadlok mabuhat og sala nga naman minor pa daw sila. Pero ana ra sila mahadlok. Ganingo ba mga tao gani bisag nay CCTV dili mahadlok kay dili pa man sila silutan, ipriso pa man sila. Bahalag mapriso basta kadi mamatay. Kaya mga tao mong digsoon wa kahibaw sa hukom sa Ginoo nga mao ang impierno. Pero ang tao gani makahibaw siya nga nay impierno human siya magbuhat og sala kun maghari ang sala niya muundang na gid siya. Bisan ako makasaman ko matintal man gyapon ko kay tao ra man ta nagpuyo man ta sa kalibutan nga makasala. Pero salamat sa Ginoo kay dili na tinuyuan. Naningkamot na ba nga dili na magpakasala uban sa grasya sa Ginoo kay nakahibaw naman ko nga pag magbuhat ko ning sala bisan pag unsa kagamay ang sala nga imong gibuhat gi-record ng tanan sa Ginoo. Amen. Kung sa maestra dili niya makit-an tanang kinsay nangape pero sa Ginoo naka-record ng tanan. Kaysa pastor, kita si Lord sa paghang kadahang tao kita siya oy. Dili kinanan niya CCTV, dili niya kinanan nga oy angel ikaw ani ikaw assign sa kampiyawan, ikaw assign dili. Ngano man gamhanan man siya. Kung imo ang tao ray pabuton di kaya sa tao na kung tao ra usa ka buok no. Pero kaya na sa Dios kay Ginoo man siya. Dili nimo limitahan ang Ginoo ang gahom sa Ginoo kay Ginoo siya. Bisan pag unsa ta kadaghang tao sa kalibutan nakit-an giniya detalye yang nakitaan. Ingon gadi ang Bible naihap niya ang buhok ni Mark J. Di si Mark J ang nakabutang sa Bible ha. Ang kada nga tao naihap niya ang iha kuno ng buhok ni bisag kanang upaw. Okay, upaw di man maihap. Pero kanang buhok ni Mark J o buhok nako inihap na sa Ginoo makaihap siya ani ingon ang Mateo 10:28 maihap niya na gipanganlan po niya ang tanang kabituunan ihap niya ang ba sa baybayon maihap ni mo na Kyle Cyril bahala sa premyuhan kung 1 million din ako ipon ang buhok ni Mark J pero ihap na sa Ginoo naman gamhanan ang Dios igsoon
Pero ang punto ba nga, mo nang igsoon karon kung tinuod gitang si Kristo ang atong Ginoo, magginahili na tagbot og sala. Na natay kahadlok, bisag way nakita na to. Di ilingi ta diri kasi namin nakita sa tong binuhatan nalimot hangad ay Ginoo gatan-aw. Pikabo. Hadlukag mo hanap ang Ginoo no? Kay sa una baya pag Old Testament pag mabuot ang sala ang tao patay ditso. May gani karon kay grasya na ang Ginoo. Na kay giabusaran man sa tao. Lord, pakasa ko Lord. Pero pag abot sa paghukom mo nang makajaga-jaga pa kasi Ginoo dili na. Nang luoy kay igsoon. Ingon ang verse 12, ang mga hukman, mo na siya ang mga tao nga hukman ha, minaw kayo. Ingon ang verse 12, ug nakita ko ang mga patay. O patayin mo na silang mga kalag nga naa sa judgment day. Inila og dili inila kapitan, mayor, unsa man ka, spokesperson, president, vice president, artista, vlogger, sa mga inila karon. Og dili inila, mga uyamot ra, mga way nahot sa kinabuhi, mga tambay nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukad ang mga libro og may lain pagayong libro, gibukad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. So iyon siya nakita niya ang mga ilila o dili nila unya nay duha ka libro. Libro sa mga tao nga maimpirno og libro sa mga tao nga mudong sa langit. Nahuman naman ni. So ang tanan gud mo tindog igsoon way pili. Way giingon diri nga gibayaran sa presidente ang iyang kaluwasan para mudong langit kana mong gitudlo ni usa ka grupo karon nga pag mubayad ka og 500,000 niya ni gibuloy man na siya. Malangit ka. Pero ma-expire usa ka tuig. Grabe po ng kaluwasan na kay ma-expire man. Wala nga ng Bible, inila o dili inila. Way pili, wa joy bay. Malagi ang Bible, dili bayran ang langit. Gibayran na ni Kristo igsoon. Amen. Sa cross mo na di na kamuhatag og pamisa pa. Ingon ang Bible wala ni siya pag-open ha, pero ingon ang Bible wala ni pamisa. Kay ang Bible gibayran naman sa Ginoo ang imong kaluwasan. Di na nimo angay bayran. Kay ingon pang Bible, nganong gi-appeal man diri ang nila kung nakabayad, kortaan ba ni sila nganong man sila kabayad sa kaluwasan, di ba? Kung naigsoon ang mga nila og dili nila, bisay pa kung sa kakadato respetado kayo ka di ka mahilabtan. Pero diri sa paghukom sa Ginoo di ka kabalibad. Pantay tang tanan didto. Wa ni moingon, "Uy, mayor, ari ka diri mayor, impirno di pug ka." Wala di na ka mo mayor didto kay ato wala nay label didto bisag sa langit wala nay pastor dito Rodnel Rodnel na lang ko didto kay ang atong Ginoo usara may tahoron sa langit o sa impierno wala taud-taud didto. Ano mingon nga oy hiluta ko diri mingon tong kapitan hiluta ko diri kapitan ko diskuan. Bahala ka gasakit gid ko diri galangoy sa impierno hiluton baka nako wala na igsoon. Amen. Una ingon sa duhay na ay duha ka libro nga gibuksan nga basahon. Usa ganito kanang libro sa kinabuhi o libro sa kanang record sa mga buhat sa tao. Ang Dios, hukman sila, sumala silang gibuhat, pero kung wala ilang ngalan sa libros kinabuhi, itambog sila sa linaw, nga kalayo, nga mao ang impierno igsoon. Hangad sa ni pastor. Sa gito, pila gito kalabog libro? Duha. Katong usa, libro sa kinabuhi. Pag na ang imong ngan didto, matupan na swerte ka, bulahan kayo ka. Inagatubang nimo dito sa kamatay, ingon ang Bible, Hebrew 9:27, ang kada tao kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Tan-awon didto og naka-record ba nang nga ni kuan. Mark J, nganong pasudlon ka na kus langit kung kitay pangutan ka sa Ginoo, tigsimba mo ko Lord, tigkuan nang ko, tighatag ko sa mga kabus. Kuan ani. Sayop ngano man. Ay nga Bible pag mudawat kini Kristo nga Ginoo manluwas malangit ka. Nasuot ang iyong libros kinabuhi ng mga disciple. Lord, salamat kayo Lord kinakapa ang mga ginimunyohan among gipalaya sa mga demonyo, ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw. Ingon si Jesus, ayaw mo paglipay kung nakabot mo milagro, paglipay mo pang inyong ngalan nasulat sa libros kinabuhi. Kay bisan pag grabing milagro imong nabot sa kalibutan, sikat kayo ka pero wa ka nasuot sa libros kinabuhi, luoy kayo ka. Amen. Muna nga igsoon, nindot ning masuwat gid imong ngalan dito sa libros kinabuhi sa time nga gidawat imo si Kristo
nga Ginoo manluluwas o nangalagad o nagrelasyon kaniya. Magkaiunsa ang kinabuhi. E pag once ka nasuwat ka sa libro wala ka nasuwat sa libro sa kinabuhi, ang imo nga nasuwat sa libro sa mga hukman, i-record na sa Ginoo og luoy ka taigsuon. Itambog gid ta. Padayon ta na pa bang tanan? Ang katapusang hatol verse 13 to 15 atong basahon ha. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila og hukman silang tanan sumala silang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon, ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo nga mao ang impierno. Bahalag linaw pa na igsuon, sakit gihapon ni. Ingon ang verse 13 to 14 na ako noy ang kamatayon, tanam ingon kamatayon. Ingon po siya di Hades, tanam ingon Hades. Kaning igsuon kaning Hades manggod, mo ni ang lugar sa mga tawo nga namatay na kaniadto sa dili pa mobalik si Jesus. Sa time sa Old Testament hangtod karon nga wa pa mibalik si Kristo, mo tay didto gibutang ang mga tao. Ilang una nga purgatorio kuno dili. Kay aning time gi-reserve na silang daan nga iadto gid sa impierno. Mo na ingon siya diha, ang tanan nga naa sa Hades, wa siya niingon og napay chance, di ba? Ingon siya nga ang tanan nga naa sa Hades iitsa adto sa impierno. Kay ang Hades igsuon ba po kuno nas impierno. Di pa na mao ang impierno, pero atong mga tao dito nag-antos na sila. Pero naabot si grabing pag-antos kung itambog na sila dito. Kining ito ipulong nga kamatayon ang mga tao nga bag-ong nangamatay sa time nga sa pagbalik ni Kristo. Pero ang mga namatay karon ug ang mga namatay kaniadto itambog sa linaw nga kalayo nga mao ang impierno. Ingon sa mao ang ikaduhang kamatayon. Dito sa impierno wala nay paglaom, wala nay takas, walay second chance mga igso. Ang tanan nga wala makabato ni Kristo padulong sa walay katapusang pagkabulag sa Dios. Hadlok ni sa mga dili pa sure ang kaluwasan igsuon. Namo gyud mga bugal-bugal karon nga wala gina pastor kung sure na kang luwas, kung langit na kang anong wala pa makaslangit karon. Alangan kay buhi pa man ta dire. Alangan na magmadto kas langit nga buhi pa ka dire. Sayang pud imong pag-enjoy sa kalibutan, di ba? Nababang tanan igsuon, mo na sa atong kinabuhi, atong suron ang atong kaluwasan. Kay basta sige tag simba diri ba unya, sige tag pamina unya, wata kahibaw. Ingon ta dayon nga kanang inyong simbahan tuom man ang pastor. Di na makaluwas ang simbahan. One save always save. Pag maluwas ka malangit na kuno ka tuwa na. Pero ang pangutana, ang ilang kaluwasan sure baka pud. Kay gusto sila pangutanon, wa mo sure mo nang daghan bitaw silang mga pamaagi. Sakramento, basta daghan kayo, dita mga naot parang punto ba, kung imong mabantayan daghan kisilag pamaagi para mudong sa langit, pero walay sure. Kung ako man gana igsuon, kung uban ko og biyahe, ato na lang ko sa sure, nakahibaw mo drive nako. Kaysa anang waka kahibaw sure ba nga, okay na siya, balag ko ta kailaan ni, ato ning saligan, dili ka mo salig, oy. Kutang ato say na kay imo ning balay unya gita ka tawo mo labay. Kuya, batay sa ning baybe kumulakaw ko. Musalig ate. Na bak nimo wala ni mabilin. Sig mabilin pa ni mga bukaton pero kuni mga gagmay maalsa na jud ni. Sumot naga-track sila. Pero kaila nimo ingon dagag siko. Ay siko ano nini Mark J ay kaila man ta bilin sa karing kuan. Mo nang igsoon sa atong kinabuhi isuro na to dita magpadada sa mga istorya ba nga kumo maayo mangwali, kumo lami kay pagasulti nga napay history nga kami di tinud nga simbahan kay sa history. Ingon ang Bible nga pagatukuron ko ang simbahan ibabaw aring bato. Uta kay baw kisang bato nga gitukuran. Ingon mong sila nga ang bato kay si Pedro kuno dili. Ingon ang Bible nga ang bato si Kristo. But pasabot siya ang pundasyon sa simbahan. Ang simbahan igsoon dili simbahan na building. Kita nga nagsimba sa Ginoo og si Kristo maoy pundasyon sa simbahan. Di pasagad og okay, mo kuno sinugdanan kuno ani mo nang nailinya kuno dili ay pagtutuon na kung wata kahibaw kay ang Bible igsoon ingot matud pa sa among pagtuon sa kanang theology, let the Bible interprets itself. Ang Bible makatubag na ni siya kung di ka magbasig history pa. Amen. Last 2 points mahuman ako. Ay salamat.
Kini pagsimba mo gumor impierno puro sahay. Sakit niya. Sakit ning lubot ng siglingkod ba mga nakadidto basuy ka na magbiyahe 5 ka oras. Ubang simbahan gani nga mag Thanksgiving sila alas 9 magsugot alas 2 na mahuman sa hapon makapaniudto sila. Mandalang gani kay ditay nga na. Ila po ng pagsimba pero badayon tigso namin. Napapipika sa mong tapat bing hapit na mo man si pastor. So ang mensahe ni Lord para karon unang-una para sa mga luwas. Kung sure kang luwas ka, pasalamat sa grasya ni Kristo kay dili na ka maapel sa paghukom sa Ginoo. Ang assurance nato, sure kaayo nga malangit ta. Human sa atong kamatayon, walay duha-duha kinasuran. Pag mamatay ka, ditso kas langit. Nganuman, John chapter 3 verse 16 to 18. Kani palang daan nga verse, walay kinahanang verse daghan. Kung ma-Bible study ta, lumsan mo na kog verse kung sure ba jong malangit kung mamatay ka igsoon. Sige, atong basahon. Ilista ni mo na, basa-basahon ni mo na. Kabahin na siya born again. Discipleship man sila gahapon. Born again is spiritual birth, no? John chapter 3, 16 to 18. Si Nicodemo, gani-ani, wa siya sure og malangit siya nga leader siya simbahan. Pero gisure siya ni Jesus igsoon. John chapter 3 verse 16 to 18, Juan 3, 16 hangtod sa 18. Tanawa, klaro kayo tinaw pas purified drinking water. Tanawa, klaro kay ni. Kung sabton lang nimo bisag elementary nga estudyante makasabot gud nga klaro ang pagtudlo sa Ginoo. Nana, si Nanay Pura, asa na kanay? Nanakas ubay. Payaw tugtudlo sa kay aron kanang mabasa-basa pud niya bitaw. Juan 3, 16 hangtod sa 18. Juan, di na sarong. Kung si Juan sarong pa nanay, kitaan dyan mo nanay. Silingan mo. Naga mga Bible, kano nino? Pedro, Juan. Okay, 16. Larga, atong basahon ko na be, 16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak Jesus na aron ang tanan nga mutuo kaniya. Ay giingon nga ang mubuhat mutuo kaniya dili malaglag impierno nang malaglag diha kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay walay ipadala sa Dios ang iyang anak nganni sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Klaro, hangad sa ni pastor pasabton ako gamay. Kinsa ang gipadala niya atong tuhan ang iyang anak, dili mama. Dagan mo tong nagriling mo nagtuos mama. Pero yan ang Bible ang gipadala ra sa Ginoo ang anak. Ang mama, instrumento lang sa anak. Kaya kung dili ipanganak ang anak, kung dili isa ibuntis, pero sa Ginoo nga pamaagi, sa milagro nga pamaagi, dili siya mahimong tao. Anong need siya mahimong tao? Kay lansang mo sa cross, ang iyang dugo may muagas. Kung Ginoo siya, angayan siyang ihalad, kay Ginoo siya walay sala. Pero dili man siya angay mahalad sa cross kung wa siya nagpakatao. Pero ang punto, ang gipadala ang anak ra. Amen. Naingon pagid siya ang mutuo kaniya. O siya gingon nga amusunod ka sa kuan, mudawat ka simbahan, magpasakop ka wala, makigrelasyon ka na igsoon. Naingon siya nga ang dili mutuo kaniya gisilutan na. Tanawagan na. Kung dili gini ka mutuo ni Kristo, silutan na kung gireserve na kas impierno. Pero pag once gani buhi pa ka mutuo ka ni Kristo, deserve na kas langit. O siya gingon nga basig malangit ka. Nabay basin dire, kasabot ba siguro tag basin no? Tingali, kintahay, wa may gingon, yun siya, ang mutuo kaniya, may kinabuhing dayon. Sure sure kayo. Munang di ko, mahadlok ko tagpamatyon ta, kaya tawag ta, pero ang punto ba, mamatay ta, wa tayo pagduha-duha. Wa tayo ningon nga, dependis Ginoo. Dili na depende. Sure na kung ano man. Kuya, hambog bang ka, sure ka. So, di mo Ginoo, narikas langit. Mamay gingon niya. Alam nga na, maglalison pa na ito na. Ang ikaw, di ka sure. Bahala na lang. Basta kami, sure me.
O may nang hinambog sa grasya sa Ginoo, mindawat mi niya, malangit mi. Ikaw na bahala nimo, paningkamot diya og para malangit ka, pero kami di na may maningkamot. Grasya na tanan sa Ginoo. Di ba? Nagasanabot ang tanan, di na nimo haguan. Libre na gani, mo ba haguan? Kapoy. Libre na gani ang bugas, imo ba di akong trabahoan, libre na gani. Gani. Matong pagbangkong sa gani. Bago pagdi ko istorya, gani. Lagi. Ang imong hukom mahitabo sa bema seat of Christ para sa reward, dili silot. Amen. Dili silot ang atong kuan reward na sa Ginoo. Munang kung luwas na kakaron, kung sure na kang luwas, ayo kung duola, pero di pa gani ka sure, pwedeng duolon ko ni pastor, di pa jud ko sure pastor ba? Murag kaduha-duha pa jud ko pastor, maupat na jud kadugayan. Pwedeng duolon ko nimo pastor, di jud ko sure, pasabta pa ko kayo pastor be. Kay si Pastor Kadampog na sa gisiran, gikan sa alas 9 sa gabi, human sila alas 5 kadlawon. Oy, tuganay, walang tulugan. Mo si Kuya Germs kano man gusto siyang makasabot sa kaluwasan jud man pagabuntag ingon siya, Pastor, magpabautismo ko ugma. Nakasabot naman siya nga ay kining kaluwasan ingani di ay. Mga tanak ka pastor, gusto ba ka mabuntag ay? Pwede report, bahala mapapitit ko, mga pitang duha. Bawal mo sugod kape. Nagkasi na pa ba ang tanan? Muna kung di pa ka-sure, igsoon, sura na, basag Bible, mga nakay pangutanang pastor. Bisan pagkapila ni mo basahon ang Bible, ang kaluwasan, grasya, ragod sa Ginoo. Mutuo lang kaniya, luwas na ka. Magbuhat kag maayo nga naman, bungan nas pagtuo ni mo sa Ginoo. Amen. Number 2, mahuman na kita. Para sa mga walay kaluwasan, balik sa Dios o pakigrelasyon niya. Kaya nga na Isaiah 55, 6-7, kani mo disulisod ni pangitaon. Nanisdaang kasabutan ay si Isaiah. Palag kong tabang sa mga kanang di pa katuod igsoon para di ta madugay. Isaiah 55, say sangtod. Mora ni verse akong basahon nga padayon tag human igsoon. Isaiah 55, say sangtod sa city. Ana. Isaiah 55, versikulo 6, sangtod sa 7. Nga na? Okay, itong basahon, kanang gamay nga, kuan diha, 6. Ingon siya, dangot sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Hangad sa ni pastor, ang sugo ni Isaiah sa ilang panahon o sa atong panahon ingon siya nga dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita siya samtang may panahon pa. Ang pasabot niya ni samtang buhi pa ta na ay tsansa nga mobalik sa Ginoo. Magsigi og pakiluoy si Lord. Di man kaniya pugson lagi nga naman naatay kaugalingong kabubuton. Natay freedom of choice, freedom of religion, kinsa imong pangasawon, kinsa imong alagaran o kinsa ang imong kaluwasan. Wa na mo go si Lord pero sige siya pakiluoy nga balik na sa Ginoo samtang buhi pa ka ayo. Amen. Samtang nay panahon, alagaran ang Ginoo. Dili kay, ana na ko mga lagad sa Ginoo kung 80 na ko. What if, 59 kataman or 79 na nagpakasa ka. Samtang may panahon pa, kung bata pa kayo, mga lagad sa paggamit sa Ginoo ay nag-abta nga mong lugos na kaginawa. Ulahin na ang tanan igsoon. Amen. Kayon si Lord, pabalika, pabiyaa sa ilang mga sala, pabalika sila sa Ginoo. Kaya siya, kay pabalika siya sa tong Diyos, kay andam siya sa pagpasaylo. Naani mo ang kabubuton, kaya tagantag kawaling kabubuton, pero muduol ta sa Ginoo kay kaluyan, hugasan ta niya. Pastor, ikom muduol sa Ginoo kay hugaw lagi ko. Pastor, ana pa ba ka magpakarwas kung hinlo na ka? Da! Sa mga batanon pa. Magpa-karwas ko, kid. Pero manghinlo sa kosmotor, butang ni. Manghinlo na ka na mapakarwas ka. Hinluan ganin mo kay hugaw. Walay maingon nga, sir, di pwede ikarwas na imo kay hugaw pa na.
Ang purpose gani sa car wash o motor wash kay para hinluan ang hugaw. Mo nang sa Ginoo igsoon, duol sa Ginoo, bahalag hugaw ka kay siya'y mo hinlo nimo. Pastor, magpahinlo sa ko una, manabon ko. Bisa papila ka sabon imong Bioderm, tanan imong sabon, dito ka mahinlo. Pag bindita o kanang mga holy water, imong ibubo, si mong natagat na. Nahinlo na ko, Lord. Dito ka mahinlo. Kaya nga naman, si Lord, dito makahinlo ni mo igsoon. Amen. Muna sa kinabuhi, nagpakiluoy taon ang Ginoo sa atong kinabuhi igsoon nga mubalik dito sa Ginoo nun sanni. Kay si Lord mahigugmaon man kaluy karon igsoon kung ang imong pamilya luwas naman ka imong pamilya wala pa kaluy sila iampo sila sangyawi sila ang imong mga minahal sa kinabuhi sama sa dato nga nagampo para sa iyang pamilya nga dili maimpierno. Katong dato bitaw sila sa Ros ingon siya nga Lord, pwede bang buhion ko nimo para mudong ko sa akong pamilya ko sa sangyawan dili na patay naman ka pwede ba nga nay mga musangyaw nila adto kay di ko ganahan nga sila pod maimpierno diri ang patay nagaampo para sa mga pamilya mo nang kita nga mga igsoon samtang buhi ta natay tsansa nga kining ato silang sultian sa kamatuoran di pwede nga okay na ko pastor nga malangit ko bahala akong pamilya maimpierno sila impierno nang pudaan lang kinabuhi gadumot man ko nila. Lain na, punoy nga nga kasing-kasing, no? Na Christian ta, nagadumot, gaya po tas pamilya mo. Nang sa grasya sa Ginoo, sa time nga wala pa ko nagpastor, ako yung unang pangandoy, magkat-on ko sa pulong sa Ginoo para masangyawan ako sila sa pulong sa Ginoo. May akong pag-ampo og yun. Di ko magpastor. Inaw sila si pastor nga. Pastor, di ko magpastor. Pero akong gusto lang, makahibaw ko sa Bible o niya para masira na ako akong pamilya. Kaya nagpastor man ko, padayunan. At least ba nga nanganinguha ako nga magaton sa Bible para masira na akong pamilya. Bahalag ba ingon sila nga, ay makasasaaman ka, bahalag awa kay grado. Mo may sugo sa Ginoo nang ampo ko sa ila, sa grace sa Ginoo, hinahinay sila nga Christian. Hinahinay silang nasangyawan ako, bahalag og ginagmay. Basta kay natuman na to ang sugo sa Ginoo mo nang, how about ikaw? Ikaw may Christian pa sa iyong pamilya, o duha na ba mo, o daghan na mo, salamat sa Ginoo. Ay no, atong mga anak, ato silang pahibalon nga, kanang hapit na mo balik ang Ginoo. Wa kay relasyon sa Ginoo, maimpierno ta. Kung tinutang nahigugma nila, dili lang ta mo provide sa ila silang gikinahanglan sa physical, kundi ato silang tingwaon nga madala po sila sa Ginoo silang spiritual nga bahin. Men, ako, bisag di ko makasangyaw, na ako'y social media, maningkamot ko para pamasangyawan. Okay, uta kahibaw kinsay matandugan di diha. Sa grasya sa Ginoo matandugan, makahinuklog, mo balik sa Ginoo. Amen. Nasa Bible igsoon way nagtudlo ang ang Biblia og purgatorio ha. Klarohan ay pagsabot ang kay ang purgatorio manggod nagtudlo na siya purga. Kay ba man ang purga? O pagkigibitok, paghinlo may tawag ana. Sa Bible wala agid diha ang gingon nga ampuan pa kamudong dili na. Ngano man igsoon ang paghinlo, ang pagpurga diri sa kalibutan sang pangbuhi pata. Karon magpahinlo ta sa Ginoo para di na ta magkuan karon ang tsansa igsoon kay ang patay di na ginakadungog. Dawata si Kristo Rodney, Pastor Dawata. Di na mutingog kay patay naman kung buhi pa na pay tsansa kay makadungog pa, makadawat pa sa Ginoo. Ratong lolo na ko nga namatay. Bisag di siya katingog, apa namatay. Katong gitawagan pa nako namatay na siya ron gitawagan ako ba. Bisag di siya ka-response sa ginangalo, dawata si Kristo, gidong manluluwas, mo pamaagi, magkuhan ka. Mo tong gitag pamaagi. Nga naman, ang kaluwasan igsoon, diha lang yun, samtang buhi pata. Amen. Kaya nga ng Hebrew 9:27, ang tanan kinahanglang mamatay sa makausa. Ug tapos ni ana, hukman siya sa Dios. Kapila mamatay? Kausara di na, wanay, kaduhang kamatayon. Pag mamatay ka, napay tsansa para mo, doon kas langit, dili na, kausara gyud hukman na kas Ginoo. Langit ba ka or impierno? Wala dyo'y tunga-tunga. Kung na lalaki, na babae, kung na may tunga-tunga, gani, nga na. Pero sa kinabuhi, katapusan, way tunga-tunga. Amen? Ang tao ro dyo'y gabuot-buot, og na tunga-tunga, igsoon. Amen? Hindi mo nagiingon sa Bible mo, nang karon pa lang daan, atong paningkamutan, samtang na atong pamilya, ato silang matagag relasyon, matagad, maampo, masiran sa pulong sa Ginoo. Balag kulba, balag hadlok, balag singkahan ka, balag insultuon ka. Basta sa grace sa Ginoo, ato silang paday ampo sa Ginoo. So, uban sa grasya. Amen. Manang salamat nga si Jesus ang
naghari sa ato samtang buhi pata. Nagsalamat pud nga si Jesus mao ang atong manluluwas. Ang pinakadakong problema, mahuman ako, nga sa pastor, pinakadakong problema sa tao, dili ang atong utang karon, dili ang atong gobyerno, dili ang ato ang nasa itaas, kundi ang kamatayon sa impyerno. Isa may utang dire, isa ang kamot. Dagantang tangan pa dimi. Dagantang utangan tanaw, dagantang mga bayron noon, ipanglinding, dagantang ipapilan, pero pinakadakong problema sa tao ang maimpirno siya. Mo nay bayad na to. Amo ti utang sa Ginoo god. Gato ba nimo go ti utang sa Ginoo na Bayaran na to ni utang unsa man kamatayon, pero salamat sa Ginoo kung dawaton nimo si Kristo nga Ginoong manluluwas, ang bayad siya naming bayad para nimo. Pero ug wa ka kahibaw na ikaw si magbayad-bayad, maningkamot kag sakramento, muluhod ka badong simbahan, magsakripisyo kay nagka April, mga ka didto, maglakaw ka badong tong krus lang, ijawat Lord, may kuan. Uy, iampo na lang ko ha para mao ang mapasaylo ko. Dili gyud sa pag kung saon nimo paningkamot, paningtiil, tanan imong buhaton. Wala jud kay mahimo ngano man si Kristo na nagbuhat para nato. Kapoy ka na pugso nimo ng tao no nga libre lagi ako nang ihatag nimo. Ako lagi nang bayaran kay maikog ko, libre na gani. Away na hinuon mo. Muna si Lord nagsige sa gingon nimong ang kaluwasan libre dawatar ako. Tawon maluoy ka. Kaya ang langit libre na para nato. Ang kuan wala ayo nagaguhag di Musimba na lang ka, mga lagad ka sa Ginoo kay pagpasalamat nimo sa Ginoo. Grabe dako kay kuutang sa Ginoo pero gibayaran niya ang tanan. Ingon ang Bible si last na gid ni ingon ang Bible nga katong sa story nay babae nga bayaran. Sige siya pagkuan og laki para makakwarta ba. Iyang gibubo ang pahumot sa tiil ni Jesus. Ingon ang usa ka tag-iya sa balay, sayanga po ning pahumot ibaligya on tani para makakwarta ihatag sa mga kabos. Para yun si Jesus, ang tao nga nakasabot nga giunsa siya paghigugma sa Ginoo gipasaylo, grabing paghigugma pud sa Ginoo. Kay katong tag-iya sa tao, tag-iya sa balay, wa siya kasabot nga dako siya sala pud sa Ginoo. Nagipasaylo pud siya mo nang gamay ang iyang paghigugma sa Ginoo. Kung kita nakasabot tag dako ta utang sa Ginoo, ayon ang pangwinta kung mas dako pagsala ay imong silingan kay kriminal siya, drug pusher siya, addict, mang-rape. Pero atubangan sa Ginoo dako tag utang kabubuton. Pero salamat ni Kristo kay gibayaran na niya sa krus. Amen. Magibayaran na niya pinakadakong utang mo nang kita magdasig ta ba nga atong awhagon atong pamilya pa. Balik na si Ginoo kay gibayaran na si Ginoo no. Sayang ang imong paghago kung maghago pa ka diri impierno pang imong kinabuhi sa kalibutan, impierno pag man sa kamatayon. Amen. Manang pagampo gyud nga kitang tanan manglihok ta sa ato ang sugo sa Ginoo. Kay di man si pastor ang gisugo lang. Kaya ba din ako og sangyawan tanang pamilya ninyo? Kamo may sigig uban. Di ba? Munang namoy tsansa gyud balag pastor magpastor pa ba ko na usa ka makasangyo dili na. Ang mga pastor gani sa una nga silang Pedro, silang Juan nag-eskwela ba sila? Wala. Wala. Anong gigamit man sila sa Ginoo? Ngano man ang otoridad naa sa Dios dili lang sa kuan pero kung na kay gitawag ka sa Ginoo magpastor pwede pero dili kinahanglan nga mag-eskwela ka. Nay simbahan na si pastor gikan ga eskwela kung willing jud ka tudloy ko pastor unsaon pag-ampo tudloy ko unsaon pagbangon sa patay do kibaw na. Tuloy ko pastor unsaon pagsangyaw unsaon mga verse unsay pamaagi na kung asawa mo tabang ako si Kuya Rick kung willing jud ka na andam mi mo tabang sa imo mag-zoom bata na mga YouTube na ko dito imong paminawon dito mag-record ka maglista ka para lang makapagamit ka sa Ginoo. Namo jud pamaagi tanan kung naigugma jud ka pero wa ka interes sa imong pamilya nga maluwas. Iampo may lang iampo nimo sa grace sa Ginoo siya nay pangitag pamaagi. Amen. So mo to igsoon ang pulong sa Ginoo atong iduko atong mga ulap yung atong mata magampo ta. Lord, salamat sa imong mga pulong. Ginoo kinang impierno dagan sa mga tao nga wa gyoy pagtagad ni